Bueno, manghigala magkasama. Ang ato magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Sunya. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, ang ato magtatampo si Sunya. Problema bahin ni sa kumbana ba nga murag na usab naman, pero aron niyo masabta lang akong sugilano no, ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kailangan ba ng bagwakas itong pag-ibig? Bukas kaya'y wala ka na sa aking isip. Hindi mo Nanay! Oh, kling nak. Sayo lagi ka. Sayo mo na mo ili ay. Nanay, kay naa may meeting ang among maestra. Unya gikuha ka tatay nimo. Wa man mapa si tatay. Ha? Ay, mo kaniya pasa. Animal din tawhana, uy. Dito sa tingal tos bilyaran ay. Asa masatay nimo nakakita ka? Tuwa man to sa buwan nanay. Nakitaan to na ako nagunit og manok. Sabong na sad. Ay, kaahak kita din tawhana, uy. Kung dili billiard, sabong. Karon na jud ka tawhana kay nikabot. Balik yung liog ani. Sabong na sad di ay ha. Ahak kay kada. Karon ka tawhana ka. Maayo kay na uli na kang kagwanga ka. Oh, day. Nga ano mo? Ano man? Tigutom na ka? Gutom na sigig sugal no. Sugal ba, oy? Ay na lang tamatiyo eh. Nga ano gigaayo ni mo hanggawa ka. Nahibaw ko dito kas buwangan. Nanari na sa daay ka. Ni sugal na sa kang kagwanga ka. Ay, sugal ba? Pataka na ko, eh. Wa ko magpataka. May nakakita ni mo. Kisa man, be. Kisa nakikita na ko dito. Kisa? Sa na lang pangutan na kinsagot. Sulti. Kisa nakikita na ko dito. Pataka mo lang ka na. Ayaw na lang. Kay nahibaw ko. Imo dayong hadlokon. Ay, Ay, ka ng hadlok-hadlok ni mo. Imo ra ba dayong baharan? Ha, Ay, dasinig siya. bahari kay na. Piti siya ka na ko. Naunsa man tao. Be, suka dito kayo. Bukalaon ako. Unsa, gulutom na kayo. Kaon sa imong mata? Kaon niya. Panghugasan dito. Pagkakidot! Mao niya akong bana, tapulan ka ayo. Sige laglaag, sige sugal. Hapit na dyan ko maugtas ining tawhana. Unya, Pre. Mandok pa siya, no? Nga naman, pre? Siya, no, gagawin. Nini. Nanik. Nanik. Oh. Nga. Kamparisyano, nakabuno, niya itong mayaging simana. Kang nanik, nakabuno hapon sa bubuk iti. Maba? Aw. May din ang... Wa masamat, pre. Iyan naman sa kuno, itari ako, no? Ana. Naama kay samad. Na, dito sa man, huwag man siguro. Nigo gamay pakla to, eh. Ako ba? Maaway ko na itong... Nilikat ng manuka mi agi si mana, pre. Swerte lang kay... Nakadaog. Kuya, naman duka pa sa? Oh. Hiday. Kuyaw lagi, pero... Ug iya nang itari karon nga... Wa pa maayo ang samad. Kuyaw, delikado. Maunay ginaingon nga, goodbye. Goodbye, my teacher, goodbye. Patay man yun, ha. Mau ba, pre? Mau ba? Di na ito itari karon kay lapas pa kayo ang samad, ana. Tingali sunod buwan, pwede na. Pero karon, dili pa na pwede. Itariin ko niya karon. Pasag na. Pasag di. Iya bitaw ng manok. Tao, niya, pusta mo kata. Sa'yo na ni mo. Ikaw lang. Ako dili lang ko pusta, pre. Mau ba? Kalibugon ko nila, kalibugon ko. Kalibugon ka? Oh. Pre, dili ingon nga tungod kay maayo kayong mulabok ang manok. Mga siguro na. Pero hinumdumi, yaaway og may mga samad pa na. Posible nga di kay na may mulabok maayo kay tungod sa iyang mga samad. Pero naarani mo, ika may tag-iyas imong kwarta. Ang man sa ako'y magbuot. Siyempre, ikaw yun. Naarani mo, pre. Basta kay ako, di lang kong patatsa. Pre, Teroy. Mura di mayo hindi ko kapustahan nila kay mayo ka na malabok ang manok ni Parsyano. Pagpida, kuyaw kayo glawag, nami glawag. Iting kain sa glawag. Bahala na, sugal ko. Sugal bitaw di? Di, ato sugalan. Muda ako ba di? May agi na ko na. Tatay! Eh. Mula ka na sa ka, tatay? Ang haras bongan. Nya! Ganyan na pa akong nanay, tatay. Nga dili na ka pasugalon dito sa buwangan. Tungkong pa ng nanay ni mo. Anak mo yun, basta dugo na siya. Sa ingan, tatay? Ay, napagtawa na kliklik, oy. Kinisan siya, ano? Kung ano yan, sukit-sukit to, kaya, oy. Susira kaya kapag bata. Sige, ato na ko. Nagitag dis nanay ni mo yung nangatuwa ko sa ilang pariteryo, ha? Tatay, sa di pa ka mula ka guys sa kubi.
Ha? O sige nga. Gay ko dut ba? O sige, dot. Pida sa mo, dot. Tataka mo lang ka di ay. O sabi na, dot. Di ba makakalitok? O sige, dot, ha? Dut bitaw na. Sabar yan, dot sa mong mata. Dili na, dot. Dut laki. Oh, kini lang, oh. O, may dot. Pila man nay. Pitot. Atot. Recorded by X Thunder Gaming. Asa da is tatay ni mo, Kling-Kling? Milakaw man to nanay. Asa mo kuno to siya? Ato ko no to siya sa ilang teriyo niya. Lagot ko. Ha? Nga naglagot man ka? Ang nanay. Nangayo ko niya dut. Wa ko tagai. Anya matukunubangan. Lagot ko. Ay, pastilan. Huwag hindi kanya tagai di ay. Tagaan ko niya. Pero dili dut. Pitot ra. Sige lang, nak. Ako rin mahatag ni mo. Inigbalik na lang na ako, ha? Pangitaon sa to na kung may laki ni mong amahan. Pila man ni may hatag nanay. Pila may mong gusto? Tingko o dit? Nanay uy. Lawat-hawat ako, ha? Inigbalik na ako. Ako sa din kulatahaw ng amahan ni mo. Preteryo. Asas Mateo de pre? Ha? Si Uy, Mateo. ikaw mo din ay Marie, oy. Adi maklaro de pre? Mao lagi, hindi hayag. Asas Mateo lagi. Ah, wa man mo ari Marie. Ingon akong anak kay ani ko nun siya paingon. Kay gipangutan naman ako akong anak ug hain akong bana. Nga. Ug naa pa unta. Makita unta nimo diri Marie. Ay asa man ko dining animal dako. Sabre na, Nek. O saman, ha? Kaning manok na to, may itari na to, ha? Kaya na mo sa? Pre, kisali gini pre. Ha, kisali gini. Champion ng akong manok pre. ba? Pinanag-away ang giyagianan eh. Gani, katong last niyang away. Bisan og may samad pa gani ni siya. Mga bro, daog. Pero, patay, fielding kontra. Yeah. Ubida, no? Ako ba? Kita bitaw ko to? Pusta ko to? Oo nga, ayaw na pagdodohan niya akong manok. Kay sakto ni Slabok pre. Experience ni pre, grabe. Kini basta-basta. Kita kang pakyaw. Mura ni pakyaw ng manok. Dagang ko yung leader. Kita magigasawa yan eh, di ba? Talawan, may leader! Talawan! Kita magigasawa yan eh, di ba? Ah, lagay ko. Suma, kita ka to yung kontra. Nga. Dako kayo. Taas itong tiil, pre. Taas Ganun yun? pre na ni ko. Mabukay tiil, pre na ni ko. Hindi gano'n manok. Pero, nagsaray bunal. Patay. Patay. Mukha pang kontra. Hindi. Ya, kato yung kontra nga murag balulang kadako. Balulang. Balulang kadako, ha? Kadak ka. Ano? Wapa boy ay. Patay dito. Ang kay pagbunal sa balulang, gisagang naman ko, utos laom. Sabihan ni manok ni mo, pre na ni kay. Igong ilok siya. So, di ba? bubukay tiil kabutan. Wala. Daga na. Ingon ana kay isog ako manok, pre. Gigadlukan ni ubang manok, pre. Bitaw mo, no? Ay, ikaw. Si Pacquiao, no? Mura pakyaw lagi. Leader talawan! Dagang gubidir ko. Ati-kating di ko na siya kay bawa mo basa. Ay, di siya kung mo gusto mo, pre. Kaya mo man ang desisyon. Pero kung gusto kang mga kwarta, pusta din sa akong manok. Pero, naranin mo. Sa mo, bitaw niya ako kay mo alalay ko ni mo. Sama na. Igsoon sa hay alay. Mo alalay. Doon sa ka, pre. Saan? Ato ta? Ikali, tigda sa akong manok, ha? Okay, pre. Dali. Kini akong taas-taas gamay. Dali! Nahinumdum ko nga Sabado di ay dunay taris buwangan, mao nakasiguro gid ko nga tuwa didto akong bana. Unya, Nya, unsa man, pre? Kani ro sarang atong ilaban ron, ha? Atong itari kanira? Doon sila kubog, pre. Oo ba? Ano ro, pre? Para siguro, pre. Huwag mo daog ning duha.
Paksit, paldo tang duha. Haya ni pare nanay ko. Tara. Sunubo. Isang nanay, pre. Nanik na baro. Bukay tiil mo ka. Oh, grabe yan. Okay, let's go na. Okay. Let's go, pre. Bebe, ako daan ko sa kabubo. Ah, dala. Punta dapit, pre. Ne. Pre, harita diri dapit pre. Ngita tagi siya ikontra ni. Pila may yabay nimo ha? Ay, naunsa nga. May magamay tag kwarta. Daghan ka ni. 2,000. 2,000 daghan ka na. 2,000 naunsa. Aminog 20 na disili eh. Ay, kabala ka pre. May mo nag 4,000 ang imo ha. Inig lurgo ni. Aw. Ano sa ilogro? Ilurgo ba? Ilogro. Ilogro. Di ka ilogro. Ug atong ilogro. Aw, mudako pra. Lugro? Ano ba? Ay nanda din, pre. Basta na yung lugro. Diyan na wato na to. Dugi-dugar. Nakdao ganing tibakay na. Ay, kabala ka pre. This is the end of the day. Ay, murag excited ako ng kilakihan, ha? Kita ko sa labo kaning manok ni mo, pre. Nilingi kayo. Hindi na nanik pre. Suko na Pedro. Pedro po kasi doon sa. Gipog si tawag mo nanik eh. Pre, ibaw kag unsay sekreto niya kung manok pre. Kaya nga no, war ba? What's up, pre? Ah, kinauna ni pre. Di basta-basta. Ha? Gano'n, kau ni Blit? Hindi, gabi sila pre. Basta. Basta pre, mahal ini kaon pre. Ah, di ba? Kuya awago. Tinor ka, pre? Ang lagi. Sabi pa kau ni manok ka, pre, ha? Chicken Joy? Gani, Beef steak? Di. What's lagi? Ngita na siya soup number 5. Oh, gigo. Years gud eh, years. Years kayo. Years. Yung words na pre. Ayaw mo. Ngita ang gini siya crispy pata. Pata? Ya parisan sa limo na sinigang. Oh, yawang gani. Labi na, mangita siya siyang balbakuwa pre. Pero magawa? Uy, ikaw, sa kinaon mo. Ang tinil na gitog, parisag bawad. Okay na kay giusam sa limong tipaka. Likod kaya pa kayo. Ikaw may amo niya, matinil kang itlog buwan unsa. Basta itari ni siya pre. Kay iso na kay kubitin siya ani nimo siyang kaon. Kailangan na feel niya siya may dami gyud nga ipakaon niya. Nya? Kanang siya juyari ba? Ha? Para bulapok ni mayo. Oh, di ba? Labok ha? Kanon tini palabok? Ay labok. Ato sa lulaan. Lulay sita. Ano to? Oh, lulaan ba? Dihas Lulaan? may bilis dapit. Oh, pwede kayo pre. Ang inong bitaw ti ka nga, di ni basta-basta pre, basta unsa ipakaon gini. Mo ba? Sige. Ako nga, salig lang ko, pre. Ha? Lagi pre! Salig ko. Salig yun. Salig ko yung manok, pre. Salig yun ko. Bida. Duko sa purtom na, Basta, pre. pre. Basta salig ko yung manok ka, pre. Bro, salig ko yung manok ka. Sige, balik pre. Hurot ang kwarta ni, pre. Para ni sa imong manok, ihurot yun yung pusta. Ya, saman. Manood na tas bulangan. Ada! Dali! Ang animal ay kamaayo ba yan? Hapid-hapid sa manok. Karon ka matira pa. Iti ni karon. Ay, kiyawal manok kay. Nuhik ng kalit. Di mo ilagang muna. Ingon na ba ang lulo sa nuhik ng manok na itari. Tampalungang oo. Ngunay mo kasakit kayo. Unsam ka ay. Unsa na? Naugal na ka matiyo. Deso niya. Recorded by X Thunder Gaming. Sila kasi mong mata. Kalitan ka. Wari. Naan. Naan. Ikaw no? Unya, dinay lagi hapon ka nga nanugal kas buwangan, ha? Huwag ako manok ka. Wa! Nagkupot ka pa ng manok, hapit-hapyod pa ka diha. Nya, wa! Unsa taon ka? Igor mo ko yung presyano taon. Oy, yun niya iyar mo taon. Ipagunitan niya manok taon. Mag-aagid yung mugnaong, uy. Nagkaupaw ka lang yun. Nay, katapos imong naong. Kaya mas imong upaw. Grabe. Say, grabe. Unsa day? Lingaw-lingaw na padari. Lingaw-lingaw di ay hanay. Maigot sige, ha? Maigot ha? O, managaw na ba? Kinisag na ay... Ay, window. Kabunot sa kaldero. Yes, of course. Tapos kaldero. Agay! Ikaw manuka ka manuhikap. Tapalog ang ingkis kita. Ikaw din naigo di ay. Naigo noon yung manok. Bawa bitaw nga sakit kay. Mao na diha, amaw ka. Manong gisagaw ni mo tanawa ang manok may naigo. Ay, sa ako nung ito yung bagong manok. Unsa mo kay? Bida. Hala. Patay yung manok. Patay yung manok dito, oy.
Awa na, namatay ng manok, day! Iahang ni yun sa tao ni mo, kung sugit na patapalong tao ni mo, eh. Masagilan ko nimo oy. Ikaw ray gagunit ala di. Wala patay na manok, ang manok mo, naigo, tapos magpuspos ni mo, tabon sa kaldero! Ano mo gisagang bitaw? Ang manok ko na ikaw ba ay, di. so, sa kari-aray, lagay ko, bro, ang manok ako isagang, ya. We, sure agay-agay gyud ka. Bukira na, sa yun. Minugo na maliw ka ni, bitay na mga uwari, patay naman tao ni Suya, ha? Saan mo ni? Kung patay ilubong, bahala ka diha. Unsa? Oy! Oy! Asa ka, oy! Yes, pre. Patay na ko, ani. Ay, pre, siya pre! Pre! Sara? Kana, pre? Okay na? Ha? Ato ning... uy! Saan na kong manok, pre? Ako rin, what impas mo yung manok, pre? Ano pas mo? Pag-upagay na gilaw-gan ako gikan na itong namuwang ta? Makuha niya ako ipakaw na na. Mauna diha. Karong imo mo gipakaon kay tarik mo na to. Hindi ta na niyo pakadautan mo ba, pre? Ano sa man akong manok, pre? Anong nagbit time ng liho gani? Gipakaon man nimo. Buhi pa na, pre. Pre. Yung sanin mo akong manok, ha? Pre. Yung sanin mo, pre. Pre. Pinakamahal pa Pre. na akong manok, pre. Mahal kinig kinaon. Pre, taon, pre. Yung sanin mo, pre. Ano ni? Usay gibuhat mo na akong manok, ha? Yung sanin mo, pre. Ay, gusto ko sa kaldero. Ha? Mo na mong problema kay duno day nakakita nga naigo ang manok pag away na mong Mateo. Naigo mas kaldero. Mo nang namatay iyang manok. Perting sukuas tag iya ra ba? Unya, iya ko nung pabayran ang manok. Uy, pwede day na. Unintentional man to, matutuyo Unsa mo buhaton ani? Unsa man ka mo ang pasultihon? Sonia. Ate Pres. Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Inday Sonia, Ate Pres. Sonia. Kani si Inday Sonia, Ate Pres, siya bana pati sugarula. Ya, si Adil, makahingon nga sugarol gyud kayo. Dua raman taon si siya bana. Lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw lang ba? Sige, Lingaw-lingaw dan kaguol. Kuy sila nanik. Kasi ko yung sila nanik. Nabarro. Nanik na baro. Nanik, daghan kayong manok, bugo lang tiil. From kabihan mga Kabihaw, biyo? Kabihaw, ito, biliba ng manok nanik. O niya, ang problema Ate Pres, kay nagdaa silang duha ka manok, abot yung asawa, giapas, tampalungon siya yung asawa sa tabong sa kaldero. Iyang gisagar ang manok, pare-are pa siya. Kuya pang manok patay. Kuya pang manok, Ate Pres. Patay, kuya pan, gano'n, namatay Ang naigugod. Oh, mahal. Gamay ko kay ng manok. Oo, mahal bitaw na. Mahal ng manok niya. Mahal kay ng manok nga yang gida kay mga nindot pa to klase pong mga manuka. Mao na nga namatay tao niya porti sukuha gikiya siya pa bayron sila. Bayad Bayad siya, buhaton ato. bayron lang. Viral na ninyo dahil niya mao nang gid ko anday niya nasayod ba sad gyud. Nanong ang manok mapuiyang Gisagdang siya sa abana Ate Pres. Gisagdang. Mo lagi. Tang still lang kadakhan sa di mo eh. Ang Ikaw, ihog. imo lang tatong okay na anad man ka na. Dili gulyat iguman pagkapatay no. Okay ra brag ihawon. May pa. Viral na tani baby. Oh, ihawon na lang. Lami kinang kuan, lami kinang manok nga ginamat ti Pres. Sus, lami ang sabaw na. Mas lami pa na kay ang manok kon maigo kuno sa buwang lana. Nya kada wa man na may bugo sa buwang, naigo man na sa kaldero, sa takom sa kaldero. So wa na ila. Mao. Lutuan na lang butay ka mong gamit ito kapayas. Kapayas Ano ka sa lang. kaning manok at Pres no? Ako no? Di sa ingon kuan, magluto kog manok, butangan ako sa yuti, lahi agi. Kaysa lami kapayas. kaysa kapayas. Oh. Lamig yung kay kapayas. Mo na nga, kung ka mo na may kapayas. Dong, kitsa pa nga niyang banado. Ha? Kitsa pa nga Mateo? niya. Si Mateo. Ha? Mateo. Dong, Mateo. Teo. Ay, butangin ng kapayas. Itong lamig ka na dong. Kabonggay, kapayas. Unya, butangin mo gluy at tangad. O, sus, Sa to butangan. pabayran na lang. Bayaran na nga, Ate Pres. Kaya lutuon. Lutuan na. Ingna to si parinanik ni mo. Out si parisyado nga. Kadoon lang tadi bro. Doon din lang ta magaway ani. Kayo ang tuyo Ana na lang. Mauwi na simple kayo nga pagabuhaton. Kayo og na pa sa bambina diri. Basahan mo atong party sa sugal sa Bible. Oh, nyawa man ta. Kita taon nga. Hay man de babina. Tuwa siya sa Malubuyok, Ate Pres. Amal bual. Malbual. Tuwa siya sa Malbual. Ingna nag-live pa karon. Ah. Ano diri ba wa may timo. Oh. Ay nag-live. Isabot ka nila, tutupag sa pagmoy na.
Pwede mo. Ugwas mo bina. Huwag dito mo. Duro. Pastilan. Natunon sa naayay lang sa ron kay pagkatulto ang maniwa masarap. Mausan. Sigado man. Sakto kayo. Sakto. Nahala ka ng Nala. lutuan na lang na. Lutuan na nga. Ya bayaran man. Bayran lo na, dong. Dong, tiyo. Bayran na na. Gamay lang bayran niya. Pakanon man ka. Pre, bayran na tani mga 3 food, pre. Di, ang umay na Kanang ito, mga umay na. manukay na na, di pres, 11 minus na, mga 3,005. Mo ba? Oh, 11 minus na. So, bayran na ni mo mga 2,005. Okay ra. Kubati na. Pagkanon na ninyo. Pakan alang, hangyo lang. Nya ang katong 1,005, i-set lang to ninyo. Yan. Ang atualas nanik patapritong nanik. Nas danig dito. Manok bubol kay. Nek, asan mo ng manok, Nek? Gusto mo po kay Pedro, Nek. Hangga. Daghang salamat sa inyo pag tampo nila itong tulmanon. Kung ako ang puzzle tihon. RMN